Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Sa unang semana pa lang sa 2026, gigo na og kusog galinog ang Mindanao din ang sentro anaa sa Manay, Davao Oriental kaganinang buntag. Ang lungsod nga mausay sentro sa Doblet earthquake niadtong Oktubre 2025. Ang maong linog nabati sab sa Davao City. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, gilay nag-evacuate ang mga Davaoenyo gikan sa mga building kung asa sila naatlan sa pagtayog. Dinabati sa Davao City ang intensity 3 gikan sa magnitude 6.4 nga linog kaganihang buntag. Gilayong nanggawas ang mga tao sulod sa usa ka shopping center sa Davao City. Dihang mabati ang linog kaganinang buntag. Naglabyog-labyog sab kining daw bola nga disenyo sa kisame. Sa usa ka hotel, makita nga daw giduyan-duyan na kining mga chandelier sa kakusog sa pagtayog. Naundang ang klase ni ining pribadong kolehiyo sa Rojas Avenue. Gilayong gipagawas ang mga estudyante sa ilang classrooms. Naka-station sab dayon ang ilang medical team. Gilayon sab nang gawas ang mga tao sulod ni ining mall dihang nabati ang linog. Kalmadong nagtapok sa open space ang mga estudyante sa Magallanes Elementary School nga mao'y ilang evacuation area humanabati ang pagtayog. Ang morning session ng mga estudyante gilayong gipapauli. As long as nanay parent magsundo, ipagawas na ang bata. Gipang sundo sa mga ginikanan ang ilang mga anak sa eskwelahan. Timing lang sab kay oras na nga tingulian sa mga bata. Ulian, timing lang. They were able to vacate the building as fast as they could, and they know where to go on the vacated area, on their evacuation area assigned to them. Walay nakitang danyo sa school buildings. Nanggawasab ang mga empleyado sa Davao City Hall building ug nag-evacuate sa Quezon ug Rizal Parks ug open spaces sa palibot. Doon na say nakasuot sa ilang hard hat. Lakip ang mga empleyado ug kliyente sa sangguniang panlungsod building. Gilayon sab nga na-evacuate. Dihang naunda ang pagtayog, gilayong gisuta sa mga personahe sa City Engineer's Office ang building. Dihang masiguro nga luwas ug walay danyos nga nakita, gipasulod na sa balik ang mga tao. Intensity 3 ang nasinating gikusgon sa linog sa Davao City. Sumala sa FIVOX, magnitude 6.4 nga linog ang miigo sa Manay, Davao Oriental, alas 11:02 Miyerkules sa buntag. Nasinati ang intensity 5 sa Manay, Davao Oriental o Ginatuan, Surigao del Sur. Intensity 4, 3, 2 ug 1 sa pipila ka lugar sa Davao de Oro, Davao Oriental, Davao del Sur, Davao del Norte, Sarangani Province, South Cotabato, Surigao del Sur, Bukidnon ug Dinagat Islands. Nabati sab kini sa Leyte sa Visayas. Hinoon, walay tsunami threat sa Pilipinas human sa linog. Sara, human ang magnitude 6.4 nga pagtayo kaganihang alas 11, no? Doon na pa yung mga nisunod nga magnitude 4 o 4.1. Busa ang abiso sa mga otoridad, ginahanglang mahimong alerto sa posibleng mga aftershocks. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.